was inspired by story of ibuang nga mabdos ko no. Naroon rin sa Cebu. I was told during one time nag-breakfast me sa kitchen, and then ang among technician si Sardo told me nga na kuno sa ilang lugar buang na mabdusan. So that sparked the whole idea, and it gave me the idea to create a story for Lent nga puro taga-news ang mga artista. Mga experience kinako nga di gyud malimtan atong pag-shooting. Katong bitong mga time nga ang mga tao nagtuog gyud nga tinuod ko nga buang. Hibaya lalim nga maaansyog ka nga tinuod nga buang. So katong nga higayon na katong mga dunay misa sa simbahan nga nangayo ko, nagpakilimos ko, then dunay mga nidagan na hadlok sa ako. So kato siya murag para nako kaingon ko nga naaan jud ay tinuod ko nga buang atong higayon na. So di jud ko malimot sa atong higayon diin na sila ang mga tao dito sa simbahan nagtuo sa gid nga tinuod kong buang unya dunay nakakita sa nako atong higayon human sa atong shooting na niingon sad nga uy mao man na siya ang buang o. So this could happen to a real silay, no? Wala ta kahibaw nga siguro na ay lain nga silay somewhere else na na-experience o parihay na ni nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Din mong gagikan. Tama ko sini. Ngan. Pasudlon di kasi niyan. Minaw naman ko sa istorya sa ko amigo, gikan sa food. Nadi kay migo dito. Naon, si Chulo. Chulo? Katong taong grasa? Nakita mo? Makalago. Napag way kagool ang buang murag makaingon bitaw ka nga way kagool ang usa ka buang. So kung isa katusok-danan nga dili mo ko buang atong normal man ko, pero murag pulos ka og gool gidibdib niya tanang panghitabo sa iyang kinabuhi, pero ang buang wa gyud siya gidibdib sa iyang kaugalingon. Pero kamo og mo bahimutang ang Ginoo. Ang ubang tao di kagwantas problema maghikog. Mo na nga tuyokon sa Ginoo ang tornilyo sa tao aron mabuang inay maghikog. Bida ni mo dito, no? Mura naman kag si Father Maniltik. Makalagot! But I would say as a director, wa ako maglisod. Kaya after sugdanan sa pagtuo, karon the acting had immensely improved. Mas komportable na sila sa ilang roles, mas komportable na sila sa ilang dialogues, dili na sila stiff. Even the first time nga mga artista, for me, the revelation. So, wa ako maglisod. It was my first time pagod nga muak na to nga kataas. Though gamay ra to ako ang scene pero murag pa rin ako heavy nga gaya to. At first good, pagkakita na ako sa mga scenes na nga nila ni Tejonaline lang Ma'am Divine na Sir Manny ug sa uban pang kuan ng Sir Dennis murag nakaingon ko ni Sir Dante nga tinulong ka ako mo appeal sir din ako mo sir kay murag basin ako araw niya nga scenes may makadaot. Sige! Baik! Akin! Dulu ya! Gini ya! Ma? Bisa, apa? Ron, sir. Ayo, sir. Sige. Patawasan luha, ha? Ma? Gusto ko kailak, moto, humiyan ako niya nga. Sudan kitang dohabi, moto, nag-away pa mi. Pasag pa ka? Kaya nga no, masagpaan ko ni mo. Pasag pa. Kaya nga no. Bisagpa pa ko ni mo sa una pa, pagkabata pa. Nanong karon pa man ka maging nana. Sa? Muabot ra na siya. Di na kinahanglan nga muaka, nga maninguha ka, nga mukahila ka, nga ingon ana kabugat ang dialogue nga imong gibuhian murag automatic lang nga murag ikaw to. Sa ilo ako anak. Nga ako ning gitago nimo kaniadto. Kay nahadlok ko. Nga mausap ka kung pananglitan may bawanin mo niya ang tanan. Buang? Buang ang akong inahan? Agalabad akong o. Kay ang ako likayan man gyud di man jud kay ko tighilak. Ay magtan-aw kog salida makahilak ko pero dili ingon adto nga ikaw bitaw gyud ang involved. Galabad gyud ang o the whole night. Aida, gusto ko nga atong puntahanan na si Marisa Tinuod.
panahon na natong itugan kaniya ang tinuod. Ang iyang tinuod nga inahan, kaya di ako magmalinaw kung dili siya mahibaw sa tinuod nga sitwasyon. Wa gyud ko kasuway ug acting kaniya to even on stage. But ako lang ma-feel ang script muna nga murag natural kay nga muguwa. Ako lang yun nga gi-internalize ba ang script. And of course, ang among direktor may kayo nga mugayid si Dante Luzon may kay mugayid namo ug unsaon gyud pag-act ug gusto. So this is a breakthrough for all of us. Of course, ang atong main responsibility, ang newsman, di ba nato na pwede mabiyaan. In fact, nga mo shooting, gihimo na mo to weekends, kay dili pwede weekdays tungod sa tagsa-tagsa na to ka responsibility sa newsroom. Parang take advantage. Minsan tinuog mo tumakauban ka ng mga sipak kaayo, pero wag gini take advantage ato nila. Ang ako lagi ato no kay first time nga nakahigda ko og pansyon. Unya, gabiing dako pag yun. Unya, first time yun to, no. Gani, kay gi-remove man to nato ang ato bitang murag upper ato, nga hinuon gitabon to ha. Nahigda gyud na dapat jud ang akong panit diha gyud sa pansyon. Unya, mabitaw to nga murag first time gyud to hitabo sa akong life. Kawatan mo siya ka na! Kawatan! Tuloy ka na! Patinaw! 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 Katawa ba video? Ay, katawa siya. Kamera na kita sa studio. Mo na tayo ako katawa to eh. I think na-approve na to nga ang mga taga-news department dili lang maayo as reporters, as anchors, as editors, as cameraman. Kung ibala nimo sa artista, they're also effective, no? Na-break na to ang impression or ang kining gitawag nila notion nga kung news ka di ka pwede mahimong artista tungod kay kung ang news nga taga or ang news person dili pwede himong artista because it might tarnish or affect the credibility of the news organization. So na-break na to na Murag, divided na kung una-una karon na. Because acting really is also fulfilling. Maybe after 40 years in the business of reporting, murag, mas maitingaling mo shift ka og paradigm. Depende sa project and depende sa unsang nga character nga ako ang i-portray. And then depende sa kisa magsuwat kung Sir Dante okay ra gyapon. Pagkangit-ngit sa kung agian way sulod. usa sa naghatag og gibugaton sa entire telemovie ang kanta, the theme song. Nangita ko og theme song which para na ako very ideal to the entire presentation. I was surfing the YouTube and I found this song, Ang Hagit. It was the finalist of the 2006 Metro Cebu Pop Music Festival, composed by the late Joseph Abella, and my good friend Eugene Tan wrote the lyrics. So akong gitawagan si Eugene, I contacted him through Facebook and I asked his permission if I could use the song. It's beautifully written, composed by Joseph and Eugene, and beautifully sung by a very good singer, Annalise Sol. It's called Ang Hagit, meaning the challenge. Sa Tagalog pa, ang hamon. So I think it was a blessing that Eugene said yes. So it became an integral part of the entire presentation. Ayaw pag-isipa nga kadagan kamatagma
sililhon nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubang. Ani apa ako Isulti gud nimo ang kamatuoran ngadto sa kabata nga ikaw mo nagmatuto bisan sa gamay pa. Dili nimo matago ang kamatuoran. Ug angay usab nga mahibaw-an sa bata ang tinuod niyang pagkatao, ang tinuod niyang inahan, ang tinuod niyang amahan. Mao gyud toy leksyon nga ako nakuha. Sa real life, murag dili nimo ma-compare kay ako personally, I have no problem with my parents, no? I have no problem with my own family. So lisod, pero lahi na daay once na nakadiha na ang director makita nimo nga naninguha. So, mao to nga gipakita sa damo ang among best. But then again, after sa shooting, back to normal, balik ta sa news gathering, balik ta sa news anchoring. Kunya, salamat sa inyong tanan sa pagsuporta aning project, and I hope next time huwag mo mapapailain pa ani, whether para sa Christmas o Semana Santa nga puro taga-news gihapon. Hindi mo bulat sa pag-patronize o pagsuporta. Daghang kayo salamat. nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubangon. Hagayunon ko akong pagpanaw bisan sa kasakit at